Hello everyone. So, diyan na sa panghakot ni James nga mga kakao. Iyan ako nuning ipantanom. Gitanom na ginamo ang iyan ang gitanom ang iyang gipansidling nga mga kakao. Kay sige namang unuan. Nagsunod-sunod pa jud ang mga bagyo. Iyan ang hikutan para itanom niya sa mo ang yuta. Iyan na sa mga bag-o na sad nga itanong nga masidling. So, atangi sa pagtanom ni James karon. Yan yung karga. Bugat sad eh. Yan na yung tinanom di ari oh. Ini man yan tanumanan nga to sa ubos. Oh, kanindot og view. Hutan gina nagtanom nga to gyud. Abot sa pa. Bangag na daan. Bangagan ni daan kay pagbutang na lang. Sakto gyud. Kaluyas ginoabta ni sa uwan, buhi ni da ditso gyud ni siya ka buhi. Isang tan-awon. Kamot di si James og pananom para gid ni sa among mga anak. Anaa na gi masunod. Ani nindot butangan og kakao dinhi kay nindot kayo og view. Siya. Grabe higugi ni James. Sig pananom og mga kakao. Ini nanagoy mga kakao na mo nga mildos kapunuan na mga buhi. Giharbisa ng uban. Kini sad paabuto na sa nimo bunga na sa ni siya. Kaluyan sa Ginoo. So salamat kayo ninyo guys sa inyong pagsunod kanon sa mga video. Manghinaot ko na jud mo kanunay mo like ug mo follow ug mo share mo sa akong Facebook page. Thank you guys. Bye bye. God bless.